Dong. Asa dapat ang mental dire? Mental ni dire. Mental ni dire. Kita mo sa katungkuan tong iro nga nawala dire. Iro nga nawala ba tong biljan. Kanang baktas-baktas dire ah, gandagan. Ha? Wala man kataya, bagoro ko na ato dire. Asa din mo dire? Ang iro ba nga biljan nga kuan kanang si tawagan na kung puti ba puti? Ato, bago na. Alaga na ra. Oh. Wow, sa mukha ninyo eh. Ay mo mag kumot. Kumot. Ah, kumot na ron. Boss ako na. Okay ra, post ako na. No, naghubo. Ano asa mo gikan nga naghubo ano? Ha? Upas ka ngani, upas ka. O ba? Ah, shout out. Gisay shout out. Mama nga nilagay mo din sa ta. Shout sa magiro nga. Wala na. Kana. Ah. Ah. Sige, lamat. Puguya mga bata, hukas mapuros. Tertira mo yung ginita. Kaya sana sa inyo mga choy. Di mag-choy-choy lang ha, di mag-shabu-shabu, di mag-bisyo-bisyo. Malang choy-choy sa forma. Sa ayun na pilig bisyo. Daghang salamat sa pagtanaw mga nyor.